Ganun na, Ramor? Ako bago pa. Asa orasan niya, Bot? Ako kay niabot ko 7:04. O, abrehe, dali. May pag ikaw mo susi, di ay. Mga sayuhan. Ano siya, nagibasa mo? Oo. Bantay, Ramigi. Ala ko na. Andara ako lang. Nanumid ako. TV. Pandarang mga kapapasga. Sorry. Wala mga pitana lang. Diyan manilhig sa gawas. Or mamunit o sagbot. Dali. Okay, sa may cleaners og Monday. Alasod, nilhig. Ang dili cleaners ato sa gawas. Dali. Lindog. Dili magkuan. Langan-langan. Sige na, sige na. Pagdom-dom mo sa inyong cleaners. A few moments later. And then after is fruit. And then sa pagitan na common is flower. Diba? So ang common. Again. Cebu is a province, diba? And then Alidas is a shoes. Apple is a fruit and isang pagitan is a flower. Where is the proper noun there? Cebu. The proper noun is, everybody read. Cebu. Adidas. Apple and then the common noun is a province, shoes, fruits, and flower. Common na pangalan sa kanang mga lugar, butang. Proper is ang mga pangalan. Nakasagot ba? Okay, we're going to use the common noun and proper noun in the sentence. Like the sentence, carries blood, rusty, bites a stranger. Again, carries blood, rusty, bites a stranger. Okay, select the answer. I-select ang answer. Carries blood, rusty, bites a stranger. Asa may answer, anak? Dog, cat, and snake. Dog, very good. Dog is bark. So the common noun there is dog. Again, next. And the noun below is a dog. What kind of noun is that? That is a common noun. Okay. Next. Give the missing common noun in the sentence. The pair of blank are clean. Look at the picture so that you can answer. Again, the pair of blank are clean. So what's the answer? It is what's the answer? Shoes. Very good. So the missing common noun is shoes. Okay. Meeting at saka okay. Okay, start today. Before ta mag-start sa atong lesson karong adlaw sa subject na mathematics, mag-review sa estimating addition. Di ba kamo na mo ani? 1,246 and that plus 4,684. Ito yung estimate ang product. Number 1, asa na? 1,000. 1,000 man. Okay, guys. Okay, very good, guys. Round down man siya na. Tapos, kaya ang dapat sa 1 is... Ang dapat sa 1. Yes, 5,000.
Let's read the number. 9,000. Everybody. 9,500 plus 46 plus 8,184. So, what's the answer sa ibabaw? Gusto na? Pataas o paubos? Pataas! Why? Mga ano pataas pa ng pag-atong pag-estimate? Kahit Sa dapat sa 9. No, sa dapat sa 9. Sa 9 mong? 10,000. Yay! Kapat. And then, sunod. Ano 8,000 man? Ano man? Si Benedict sa, anong 8,000 naman Benedict? Ano man? Very good. Pakpak si Benedict. Di sa. Okay, dyan naka-election ko. And then, pili answer. 10,000 plus 8,000, pila tanan? 500! Hoy, 10,000 plus 8,000, pila tanan? 9,000! Sila? 18? Sa nakablong doon na mo sa ating leksyon. Okay, sunod. Okay. Ready na ba? Paminaw sa teacher. Ang sa kamot ang maminaw, babe. Ang maminaw, tagaan ako og 100 sa grado sa iyahang oral o sa diskasyon. Ako! Kasi gusto mo 100. Hands down. Maminaw ni teacher. Ready na. Ibutang ang kamot sa desk. Ibutang ang kamot sa desk. Okay. Sa matag adlaw, makasugakod gayon kita og mga problema. Tinuod dili. Ganon! Sa matag adlaw na kita mga problema. Okay nga, naglagdigit og numero. Di ba sugon mo sa inyong mama usahay nga, dahil palit sa dito og mauna, di kay mo kwarta pila, di na problema na kagpila kan mo, no? Di ka ni kuha akong kwarta. And then, daghan ng mga pamagi sa pagsubag og word problems. Ug usa sa pinaka-epektibo mao ang Aguna method. Okay, kasi gusto makabalo unsay Aguna method. Ako! Okay, usa ka na Aguna method, teacher. Paminaw. Okay, Aguna method. Aguna, ang letter A kuno mga bata, as nangutana unsa ang gipangutana sa problema. Okay? Asked. Unsa ang letter A? Nangutana. Ug unsa ang gipangutana sa problem. Munay A, Aguna. Sagot ba? Unsa ka ng G? Ang letter G, given na siya. Unsa ang ihatag nga datos. Unsa ang G? Given. Given. And then, Mato si Jampur. ang letters O, unsa ang letter O, teacher? Okay, operation. Basaha sa Emerald B. Ang O, unsa ng O? Usga. Letter O, operation. Addition ba na? Subtraction ba na? Multiplication ba na? Or division? Sagot ba? Usa man ang N. Usa man ang N, teacher. Number. Usa man ang A. So mo na itong guide mga bata, pag-answer sa problem solving. Gusto ko siya? Aguna. Everybody. Again. Ang Aguna A as G given, O operation, then number, and A answer. Isa gusto makamawagi ato magsugdan. Asa pag-usab? Asa pag-usab? Kasi gusto makadaghan yung medals. Maminaw, sakto na at mathematics.